Maing udto kaninyong tanan, mao kini akong pinakauna nga vlog nga ako ang himuon. Ug dili pa ko magsugod sa akong vlog, please subscribe and click the bell button. Karong adlaw mga higala, ako ipailaila akong Karong adlaw mga higala, ako ipailaila ang akong kagalingon diha kaninyo. Magsugod na ta! Sige. Ako di ay si Cecilia C. Tunyakaw. Ang ako ang C sa ako ang middle initial. Kay mao na ang apelido sa ako ang mama pagkadaga niya. Which is Kuyuka. Yes, mao na Cecilia Kuyuka Tunyakaw. Yes. Mao I'm 22 years old. Yes, running 23. 23 na ko karong 2020, guys. Di lang then ako ang birthday kay August 9. Yes. August 9, 1997. Yes, mao na. Then nagpuyo ko dinhi sa Catalino Street, Looc, Mandawi City, Cebu, Philippines. Yes. Ang pinakatumoy nga barangay sa Mandawi, which is Looc. Yes. Proud kay ko, guys. Then nakagraduate ko og Bachelor of Elementary Education. Yes. Sultian ta mo mga higala unsay nganong ako ning gikuha ning kursuha. Yes. Okay. Ani ni ang ako ang first plan A. So, akong pinakagusto gid nga kurso kay ang flight stewardess. Yes, flight stewardess. Yes. Ang next kay ang teacher. Plan B ra gid na nako ang teacher. Then nagunahuna magig kog tuition. Yes, sa tuition sa flight stewardess mga higala kay mahal kaayo 100k or 100,000 pesos every sem. Yes, then magunahuna sa bitaw sa taon ko sa ako ang mga sister nga sila nagpaskwela nako kay lagi kanang di pa ko pwede makatrabaho ana. So niadto ko og kanang UCLM, which is University of Cebu, Lapu-Lapu and Mandawi. Ara ko ni eskwela sa ako ang kurso nga maestra. Yay. Then ang tuition sa maestra kay 20,000 to 21,000 magdepende sa units. Yes, magdepende sa mga subjects nga imong kwaon. Yes, mahal man ang naay lab, laboratory ana. Magdepende ra gid siya, pero 20,000 to 21,000 ra gid ako mabayaran taga-sem sa UCLM. So, maestra nga akong gikuha mga higala kay sa una mga higala sa una mga higala murag kuan man gud ko katikista ko sa simbahan namo, Catholic, Roman Catholic. Ang kanang katikista mga higala kay naagi na kanang every summer naamanay mga bata nga magduwa na ana-ana. So kanang every May mga higala magtudlo ko sa mga bata bahin sa Ginoo o bahin sa pag-ampo, unsaon pag-ampo, unsaon paggamit sa rosaryuhan. Yes, ana. Unsay mga step sa misa. Yes, unsay kuan sa misa ana, unsay ipangtubag while magmisa ana sa mga bata. Dagan mga mahigala. Then moto naganahan jud ko pagka maestra kay naganahan ko sa mga bata, cute kaayo, bahala nagbadlungon ana. Ingon sila nga stress kuno kay maestra. Yes, stress kaayo ang maestra kung ma-stress ka kung dili ka kaybaw muda sa mga estudyante or sa mga bata. If kabaw gani ka muda mga higala na malingaw ra ka, bahala na kag kanang inikuli nimo kay magluya ka ra na, makaingon ko nga okay ra ni Lord God kay para ni sa mga bata, kay ang mga bata ron nahinganlan og maestra. Yes, then ang maestra kay mauna ang
usa ka role model. Yes. If mo atubang ka sa mga bata kay dapat kuan kay ka, pleasant ka nang gwapa kay ka, ana. Dili kay makeup kayo ha, blush on dere, lami kay kilay, ana kay kilay, pilok ana kaayo, eyeshadow ana kaayo, ana ba. Dili nga na kanang normal lang imo ang makeup ba, kanang kanang lip gloss gamay ana nya, kanang murag punan-punan lang ginagma imuhang eyebrow ana nya, magpulbos lang ka. Mao ginaang dapat sa maestra, dili ka magpakita nga magpa-sexy kag maayo sa atubang sa mga estudyante nga magtulo ka, dili ana. Dapat kuan ka, formal ka, kay ikaw may role model. O nya, dapat sad sense ka na magbantay-bantay pud ka sa imong gipang storya, kay in times nga storya ka og kanang bati or something ana, taktak manas utok sa bata, mga higala, grabe rong mga bata, lami kay di ta pwede maka yes, ibaw na mo. Sa una mga higala no, kay grabe mga teacher sa una dapog dito, sit on the air ana, sit on the air kay ta ana sa una. Karon ay dili na gid ta pwede. Yes. Kay nanay child abuse. Then pag human gid na ako graduate mga higala, kay pag human ako graduate sa sa college, loading college, kay kuani mga higala kana, wala pa ko ni take og board exam, kay gusto pa ko nga mo trabaho, gusto pa nako i-rest sa ang utok kadiyot. Nya ako ang mama ug akong papa kay suko kay ato kay ngano dong wala dayon ko ni take ana, kay sayang ko kay panahon nya. Ingon ko nga dili man ako pugson akong kagalingon gud ma, kay dili man gud kamoy mo take, ako manggod murag ana ba nya, kanang maglisod ko ato guys, kay murag na stress ko sa mga bulhaton ato sa una gyud, katong wala pa ko ni graduate. Yes, katong murag kanang padung na gid sa kuan, padung na gid sa kanang makaingon gid ka nga give up, pero makaingon sa ka nga ayaw lang, kay para ni sa mga bata ana gani. Then moto nga wala ko ni take, then ni trabaho sa ko og ESL tutor, yes, for 5 months, then private teacher for 2 months, yes, sa St. John Paul II Cognition School. Mao na ako ang gi-experiencean nga private school for 2 months, kay ngano 2 months man kuan man gud ko mga higala, kanang sub-teacher lang ko, yes, kay sub-teacher lang ko mga higala. Then pag human sa akong kontrata, which is 2 months mga higala, kay nihawa na lang sad ko ya. Plano sa taon ko mga higala nga mobalik ko didto, kay akong mga bata nga ako ang naganahan, or mga bata nga gimingaw na nako, gimingaw na pud ko nila, kay ganahan ko nga makakita gyud nila. Yes, ganahan ko nga motulo pud nila balik. Yes, ana mga higala. Then after sa ako ang 2 months nga teacher sa private school mga higala, kay wala na ko ni trabaho. Kay ganahan ko nga mo-focus ko sa ako ang review, kay mo take na ko inig March 2020. Yes, March 2020 unya. Grabe na kay ko review ato mga higala, ug sa dihang ingon na ang PRC nga i-cancel ang ang board exam kay tungod sa COVID-19. Nakasabot ra sad ko, pero pag human nato pag-announce sa COVID-19, or pag-announce nga cancel ang ang board exam mga higala, kay ni stop sa ko review, kay murag na ako ang gigo ato, murag na kanang kulba na kayo ba niya akong utok ato, kay puno kay mga review ana, kay memorize na tanan, memorize na unsaon nimo pag-answer ana, memorize na nimo mga answer ana mga higala ba, sabto nimo, grabe. Especially sa professional education na grabe kay na situational kay na ang subject namo sa maestra. Yes, so ni stop sa ko, then wala karon kay ni post na pod ang PRC nga ang reschedule sa mong board exam kay karong September. Yeah, so mo review na pod ko balik karong June, magsugod ko karong June og review para sa ako ang board exam karong
September. Okay? Please pray for me mga higala nga makapasar in taon ko kay gusto in taon ko nga magmaestra o gusto ko nga mutabang sa mga bata. Dinhi sa kalibutan or dinhi sa Cebu or dinhi sa Philippines, yes. Then mga to, then kuanday ko choir ko sa mga simbahan sa National Shrine of St. Joseph Mandaue diri sa Cebu, o choir ko og salmista, yes. Ang ako ang giapilan nga choir kay WAF or Blue Army Choir or World Apostolate of Fatima Blue Army Choir. Mao ginaang pangan sa amuang choir nga then nagsugod ko og nag-serve sa simbahan namo mga higala kay third year high school pa ko until now, yes, until now choir gihapon ko, pero ni-stop lang sa pud ko og salmista mga higala kay kuan magud ka na tungod atong pag-eskwela nako gani, yes mga higala, kay kana lisod na kayo i-serve ana kay tungod sa schedule nako, yes. Pero puhon mubalik itawon ko, mubalik og salmo kay para taw na sa Ginoo, yes. Og naapod taon ko yung pangayo sa Ginoo. Yes mga higala. Then dili ra ako'y choir dinhi sa amua, ha, dili ra ako'y choir sa amua, kung dili ang ako ang ginikanan, akong ginikanan og ako ang sister nga ikatulo. Then og ako ang brother nga kinamanghura namo, choir pud siya, yes. Ang dili choir namo kay among first sister gamong second sister busy na kay sila mga higala, magsige sila trabaho kay para lang namo, para sa mga ginikanan nga maintain lang pud silang tambal, yes. Ang ako ang papa mga higala kay wala pa na nagminyo ang ako ang mama ug ako ang papa. Ang ako ang papa gid mga higala kay choir na gid intaw na siya sa simbahan, yes. Then adto na sila nagkaila ni mama kay si mama sad kay choir man sad si mama sa simbahan. Yes, love team kay sila duha, no. Then nagkadako mi og naari na mo ang kanang nakuha na mo ang sa tawagan ang kuan nilang mama gani, murag ang pagdaan nilang mama na mo gani, ana ba, murag naganahan mi nga magserbisyo mi sa simbahan, yes, tungod nila. Gitukmod din taon, gitukmod mi sa akong papa nga serve mo dito sa simbahan mga inday kay inyong tingog kay nindot man, so iserbisyo na sa Ginoo ang inyong tingog. Okay? Then so niadto mi ang first gyud ni serve sa mag-igsuon na mo kay kana among ating nga katulo. Yes. Kay kana among ating nga katulo nindot kay sa nagtingog. Bilang kong panghambog pero tinuod nindot jud kay na siya tingog mga higala. Then sunod kay ako kong gipasud kay arangan man sa tingog kunuhay ingon siya. Arangan kuno kog tingog kunuhay og sunod kay ang ako ang igsuon nga si IG, tawag na ko IG. Ako ipakita ninyo mga higala akong family after this video, okay? Kaning video ha kay kuan man ako ipailula ang akong kagalingon kaninyo og sunod nga video ako ipailula akong pamilya kaninyo. Okay? Og mao to mga higala nga gusto lang yun mi nga dili mi mahimutang mga higala until now, di mi mahimutang nga dili mi maka-attend og misa, di mi mahimutang nga kanang dili mi kakanta og kanang misa sa simbahan din ay kanang kanta gani sa simbahan, yes, di mi mahimutang anak mga higala. So every Sunday 8:15 PM mass mga higala kami ang mangantaan na, which is World Apostolate of Fatima Blue Army Choir, yes. Then kana nga choir mga higala kay kuan kay na known kay na diri sa Mandaue kay kani among choir mga higala kay magsige mi og kanang join og mga contest, which is Daigon contest diri sa Mandaue
kapila namin nakadaog, murag kanang kaupat namin siguro. Kaupat namin nakadaog. Yes, pag last year nakadaog mi. Then sunod kay sinulog choral competition kami po nagkadaog. Yes. Kausara sa din namin ni kaduha din ni join, pero sa ikaduha nga sinulog choral competition mga higala katong ni join na ang Blue Army or ang WAF kay wala ko ni join ato kay tungod sa kabisi na nako. Then nakada na sa first sinulog choral competition mga higala na ako ana, which is daog ko. Then ako po'y nagkupot sa Santo Niño anak mga higala. Yes, proud to be ako din nagkupot. Then ang kaduha mga higala kay wala nako kay busy na, pero naka-place in town sila Kaloy-an sa Ginoo. Yes. Then makaingon gid ko nga kanang makaingon gid ko mga higala nga kanang thanks God, salamat kaayo Ginoo nga imuminggi gabayan taga-adlaw ana. Salamat kay imuminggi tabangan. Salamat po jud kaayo sa akong ginikanan. Okay. Tungod nila na kanang kuan mi sa mong kagalingon nga dapat magsimba mi ana-ana. Then kami mga higala kay dapat magsulot mi gingani kay scapular man ni siya. Magsulot mi gingani pasuloton mi sa kuang papa gingani mga higala. Kaming tulo sa ako ang katulong nga auntie, ako ug ako ang igsuon nga si IG. Yes. So kanang kung dili nimi makasulot ani mahigala kay murag mig kanang gining magluya or something nga murag napay nahibilin sa amo ang liog ana. So dapat magsulot gid mi ani mahigala. Di mi mahimutang sa mong kagalingon gyud. Then maurag gid na akong story mahigala. So ako si Cecilia, 22 years old, nagpuyo diri sa Looc, Mandawi City, nakagraduate sa Bachelor of Elementary Education ug serbisyo sa simbahan. Yes. Ka-serbisyo sa simbahan until now. Yes. So I hope nga kani ang ako ang getting to know me char palaila kaninyo kay ma-enjoy mo o nasan mo'y makatunan gamay. Yes. So salamat kaayo sa pagtan-aw. Please subscribe and click the bell buttons. Bye bye. Thank you so much. Mwah. Bye bye.